kalihog manindugog patitunggan pa si Kristo nga mahulog ka nato sinabi sa Ebanghelyo. Hallelujah! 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 Maukini ang adlaw, naghihimo sa Ginoo. Magsadya kita, magmaya, magmaya. Maukini ang adlaw, naghihimo sa Ginoo. Magsadya kita, magmaya, magmaya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang pagbasa sa kantos ng Ebanghelyo, sumala ni San Basilio. Mayayaman ikaw, O Ginoo. Ang napulo o sa katinunan, giadto sa Galilea, dito sa bungtod, nga pagtuan kanila ni Jesus. O sa ilang pagkakita kanila, isimba nila siya. Bisan tuod na ipipila kanila, nga nagduha-duha. Bidoon si Jesus sumingon kanila. Gihaka kanako ang tanang gahong sa langit, o sa yuta. Busa panlakaw kamungat ko sa tanang katawhan, sa tibuok kalibutan. O gimua sila nga akong mga tinunan, o bunyamin sila sa ngalan, sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. O tudluin sila pagtuman sa tanan nga akong gitubo kaninyo, o ginumdumin. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kalihog maglingkod. Mga gitulan ko dyan ni Kristo, may gabi ikanatong tanan. May gabi isa. Ni anak kita karon sa ikatulo nga gabi sa tuang Medina, alang sa tuang maabot nga kapistahan ni Senyor San Isidro. Nga kung diin adunay timang nga nagkanayon, mapadayunong pagtawag sa Diyos ngadto sa mga misteryo. Mga igsuon ko dyan ni Kristo, adunay tulog ka mga seminarista, kinilusap ka sigulanon. Nga nasayin sa panahon sa ilang okasyon, dito sa kakabukid o sityo, diin nagpuyo ang mga lumad natong mga kaisunan. Sa ilang pagpadulong dito sa ilang assignment, nahinagbo nila ang Pangulo sa Pundo nga nagibisog alang sa panggamhanan. Usa sa mga seminarista ng utana sa Pangulo. Brad, kung ang inyong usa ka kauban mamatay sa encounter, nagpasabot ba na katapusan na kini sa inyong pagkikisok? Dito ba't ang Pangulo? Brad, ang ilang kamatayon, may naghatag ka na mo o lugang sa isog diya sa pagpadayon sa among kausa. Mga kaigsuunan, kung kini ato itandi sa atong simbahan, makapangalandong kita di ato usa ka misyonaryo nga pari dito sa Basilan nga gipatay. Si Father Roel D. Gallardo. Nagpasabot ba nga ang iyang kamatayon katapusan sa atong bukasyon o pagtuo isip mga misyonaryo sa atong kapsa-kapsa kadayusisis. Katapusan na ba sa atong pagpangalagad sa atong parokya o bisan pa dito sa tuang katlimban o rinoon magkapadasig kini kanato. Magigsuon ang dugo sa usa ka martir na himong liso sa daghang Kristiyano. Giingon pa, ang punto sa atong Ebanghelyo karon, nagpadayag sa mapadayunong pagtawag sa Diyos sa mga misyonaryo. Si Jesus niingon,
panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Kung atong balikan diha sa daang testamento mga igsoon, ang Dios mitawag nga mga propeta samtang diha sa Bagong Testamento, si Jesus mitawag sa 12 diha ka mga apostol. Gani hangtod karon mga igsoon, nagapadayon ang tawag sa Dios kanato. O kita nga ani dinhi sa kapilya karon nga nagapasidumog sa paghandom sa atong patron na si Senyor San Isidro diha sa atong mga pag-ampo o kanubina ngadto kaniya gitawag sa Dios sa tamang pamaagi. Sa atong kahimtang karon, dili malilong nga daghanang mga kagubot sa atong nasod tama sa pagkadayon sa bugno sa mga politiko, sa pagkadayon sa pagpupugno sa sosyal, kultura, sa materialismo, pagkawalay biling sa tawhanong katungod na resulta sa injustisya o walay katarungan o kubansa. Apan luyon ini, adunay mga tao nga nilingkamot gayot sa kaluwasan sa kalag-alan sa tanan. Kinsa man ang nagpakabana sa atong kahimtang karon nga magiya sa katawhan kalulungan to sa tinuod nga dalan sa atong labaw makadaghan. Wala na ang mga propeta o wala na usab ang mga apostolis apan nagtawag sa Dios nagpadayon gihapon hangtod karong mga panahona o kitang tanan gihagit sa pagtubag sa mga tawag. Tawag sa pagpangalagan, kita ang bagong mga propeta o bagong mga apostolis ni Kristo. Ang tawag sa pagpangalagan, makasinati sa mga nagkadaiyang pagtulayo o pagpanloko. Sama o kini kanamong mga pangulo nga nagsimuha o kahiusahan o kalipay sa atong tagkatagka sa mga katulingan. Apan, doon na kayo'y moabot, inoon ka na mo nga dili maayo. Dili maayo nga istorya, dili maayo nga mga balita, nga makahugno sa among pagbati o sa among mga balasilan. Usahay, adunay mo ingon nga patuga-tuga pagka-PST. Ako na ingon nga nagpatuga-tuga pagka-PST. Nagpatuga-tuga pagka-PSA. Dili man di ay kahibalo, mulimala, o mo sa ulong, o manghita o pagilunghaan sa kakilimban. Kung ka man di ay alibuhat, o nahitamo sa mga pangulo na nagkagubot man, ang katilimban o mismo mga pangulo nagkagubot din. Kung sa di ay nahitamo sa ilang mga formasyon na kaiusahan man kaha ang tumong sa ilang pagpangalagad, ganong nag-iya-iya man ginoon sila. Mga igsuon ko dahil Kristo, usahay diya sa atong pagpangalagad, batin ko nato ang pagkamalahotayon sa kaugalingon, ilabi na, nadako kayo alang ka nato ang epekto sa mga balita o istorya sa mga katawhan. Apan ipasaligan kita sa Diyos, nga dili kita kawasan sa paglaon, luyo sa mga katulanan. Kung makainom kita usahay, nga dili man siguro ko, o dili man siguro sa angayan, sa maong katungganan sa pagpangalagad. Apan maya, hinumdumi, mga igsuon ko ni Kristo, na ang Diyos nagtawag ka nato kapag ka magpailubon, pagka matinog-anon, o pagka malaumon. Si Jesus mag-uwan ka nato kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan.